Ayaw kalimti kung asa kagikan. Ayaw kalimti kung kinsa ang taong nagtabang sa imo. Atong time nga walang wala ka. Ayaw kalimti kung unsa ang sitwasyon nimo sa una before ka niabot anang sitwasyon nimo karon. Kaya wala kay laing buhaton ka bakas, huna-hunaa pag-ayo kung sakto ba imong desisyon. Atong time pa ka giunsa ka pagmol, giunsa ka pagpadako. Giunsa ka pagmanage, ayaw kalimti ng mga taong nagbuhat sa imo ana. Bisag gamay lang kay ngabutan mga kabakas, bisag mag-thank you lang ka, okay o okay na kay na. Kung nalipay ka sa imong sitwasyon karon, ang pangutana, ang taong nagtabang sa imuha, nalipay ba? Sa imong gihatag or sa imuhang gibuhat karon. Kaya mostly mga kabakas, maunay ginabuhat sa mga taong ing-ani nga sitwasyon. Gikalimtan na dayon tong tao nga isa ka butang nga gibuhatan kag maayo nga nakatabang o nakaasinso nakabag-o sa imong kinabuhi. I think you frankly kabakas, isa ni sa rason nganong ni asinso o nganong naa ka diha nga sitwasyon karon. Kaya pasalamat ka sa tao nga nagtabang sa imo atong walang-wala ka. Isa rang na para mo asinso kag maayo. Kay sila mismo ang gibuhat sa Ginoo bilang instrumento nga moabot ka ana nga posisyon karon. Pero always remember kabakas, sa imong sitwasyon karon basin mabaliktad na puhon kung dili na nimo pangayoon o dili nimo ibalik sa ilaha ang pag-ingon og salamat.